Chicken pipe na pod. Kusog ra ba ka mo pulo padalagan na ilang mga motor. Murag na ay mga PhilHealth. Usa man to, Sarge? Gipalusot man ganin ninyo. Alangan, Sarge, ug na ato lisensya, natatugan na ng galon, makagawas ta madugay na kaayo, init ta biao. Oops! Ari na, nakiti kamay. Sa may problema ni Sarge. Kabalo ka usay bayili sinong buanga ka? Wa kay pismas. Wa kay helmet. Kaya nakabalo dyan ko na, Sarge. Kabalo man kay minataya ka, unya asa mang lisensya nimo? Tudlo-tudlo ka na ko, ha? Nakaila ka na ko. Lisensya? Lisensya, oh. Tarong-tarong, ha? Ay, Sarge, kanaglang taro po sila ninyo. Tamsa, Sarge. Lighter pa ako dala, Sarge. Di dyan musikan ka na. Oh, lighter, Sarge. Isa lang nyo ba? Wala ko yung arbas na kinabilan. Sarge, si PNP Chief Bilero Steven Simon man ni Sarge. Tarong mo, ha? Sorry, sir. Kasunod gani, ha? Sorry, sir. Ilailahan ninyo ng inyong parahon, ha? Sige, sir. Unsa may akong ikaalaga nimo, sir? Para makabawi mo nimo, sir. Total kay paniod to naman ron. Tutok na kay ng adlaw. Tagay ko yung paniod to. Padaplin ta dere. Sige, maniod to na ta. Asan yung balon? Kaya yung kaunon. Gracias. Huy, asa mo tong sudan? Ikaw man naasan og dala og bulad nga panutput og bulad nga amalan, sir. Makaulo ba sa tuwang PNP Chief? O nya, kilawon kinyo kurolo to. Ha? Kay no mi taon ko. Respeto lang, respeto. Usa may labot anang uniforme nimo, sir, og ganay mong luto? O paghukas pagkaon anay mong luto? Ikaw ba ganina ra ka, ha? Sila ninyo. Dili sa rago yung manggilabot na, Sarge. Ikaw salamat, ana. Ang itay ko ninyong sudan. Sige, Sip. Di mahimo ng puro luto. Mangita sa sudan na rin. Tala, asa man ka. Palikin ninyo niya. Huwag mo balik gani magway sudan. Dito ni lukaton ninyo sa zoo. Sige, Sip. Magabitay-bitay dyan itong rihas. Part! Di na makaya, part! Kalibang una sa kayo ko! Oh, mauna. Kay mangusog man og kaog man then mo inom pud og daghang tubig, then mo inom pa jud og tuba na nahibalong gisagulan pud og tubig. Alawa, kabulwagon na na imong taya na imong samputan. Asa ko balibang ane? Nang kuan man dagang magkubalayan hiine? Maulaw sa ko! Aw, kalibang naman haring luyo, then ipiyong na imong mata, then aron dili ka maulaw. Dahil sulanan po daw, ikubag, kaya aron dili mga sala na imong tae. Ay, umana ka diyan, ay? Galagapak man, mura mag AK-47? Gasang tayo, part na oh! Matay baho pero kayo dyan, alas mo tayo, baho kayo! Yati, puno uning na balong baho ng tae, pasimot dyan, naboy tae mo. Gawas daw mo ka og pirpiyaw, kay humot ng tae. Gawasan na tayo! Iniasa natin ilaban niya eh? Tara, bitbita siya na, kay mangita sa tagkalabayan na nahan to. Matay, Sarge. Asa man ta mangitag ikapakaon atong ni Chef ng ultimong luto gamatoy ra. Pa jud sudan, pa jud kwarta. Kung ikapasudan na to, eh? Matay wa po gani ko'y kwarta, Sarge. Ay husto. Nebalo na kung usay atong angay buhaton. Mangutong tahaning highway. Kutob sa makita atong magahulo labay-labay hiine, pangitaan atong violasyon. Hoy, Indra. Ha? Kami, sir? Alay mo, le. Ay kinsa pa man di ay ko ina kanang kasunod ninyo, nawa man siguro kasunod ninyo. Sir, kung sa may violation na mo, sir? Kanang imong gidala ba? Hoy, rapin drapet. Kani sir? Oh, kana ba? Kabalo man kang bawal man ang ikubag na karon? Bawal na ni sir! Una akong himbalan sir, plastic may bawal. Ay musupak pa jud ka nang katrabaho mi opisina dito sa munisipyo. Kanang balaurat tinuod RA December 25, 2019 mansari na muna. Muna bagong balaod ginadili ang paggamit og ikubag. Mao diya. Kasi nung gigamitan na yung mga og silupen, kaya wa kay kapalit og balon.
Pagtarong ha, bastos kag babatawa ka, muon ka na ko ron. Asa chef kanang ada bang hindi dalabat chef? Kung kanang muna tukwaon ba? Ano na, bulok ka. Sige, among kumpis ka na imong gibit-bit. Ay, di sa laman dagway sir. Matay malisod ja. Usay malisod do. Ikaw mo malisod do dinhi mo ihatag na. Ato na mang ihatag na eh. Mudiskuido tayo na eh. Kabalo ka, dako kay nagmulta na. Sige, ihatag na. Dawata Sarge. Dawat na. Munay maayo ang tao. Kinala din na mumuutro ni ha? Tinug-tinug man mo, di mo dito dong. Nawa sila Sarge ha. Nangatuloy ko kay katulog kay kung buong ni Sarge. Kapasudan na tan eh. Kapasudan na tara. Ano marasa ron? Yago, kinagiro na kay relo dia. Igutol na ko chef, kaya kay nila. Ay sudan chef. Tara ni mo ni chef kay gamay-gamay rin siya. Ikaw rin muna ang chef kay dako gisala nimo chef. Ko kayo may og sala. O chef. Chef. Very good. Sige na bata. Ngayon taman ni Otto ta. Ako ra di ay. Unsa at chef dilat ta? Karni Norte expire. Lai nagbaho chef. Minatay! Tay man eh! Kasi pagtunin ako, iro, motrisyor! Yakte! Kamo, okay, nakapilungan mo na ako. Kani siya, atuan ninyo ni Sazo. Kaya ako dito ni ako na ipadjute. Pabitay-bitayo na ako itong rihas eh. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo na ang minamahal ko? Sumpa ko. Play. Owen! Ay! Okay na sir! Okay na. Sige, salamat! Sige. Aminin nyo, wala po na itong sakit na kayo. Yang masumbagan ka. Tutudlo ka na ako ha. Tutudlo ka na ako ha. Maraka kayo naka... Tutudlo. Kaya, masalap. Tutudlo ka na ako ha. Iba pa sa inyo. Tipid sa... Limit mo dong. Wala kasi. Dili available na sa sa highway dong, kay tudlo. Tudlo ka na dong. Oh, tumba yung motor, play. Balikin ninyo niya ha. Hindi mo kadala ni sudan. Lukatan ninyo na itong zo. Bitay-bitay niya to. Sige mo na, okay. Yaw! Dagat ka. Ikaw yung namatay naman, play. Kamo! Kay gibinuangan mo ko ninyo ha. Kamo! Kay gibinuangan mo ko ninyo. Apasa ni Sazo, kay dito na ako ni padyutihon. Ay, gabi ko katawa. Oo, gabi ko katawa. Hindi nga lagi ay ato ko ni Sazo. What's up mga mamarang? So kro mag-shoutout ta dire sa YouTube. Shoutout ta ni Belinda Sevilla. Shoutout niya from Dumaguete City at Sevilla family, sa family, Flores family, Caraldi family, and Lusuabio, then Richard Factes, Nectarios Castillo, Joey Phil Daligdig, and Kuya Joel TV, and Joe Palanas, Pangas, Davey, Bibi, Fuestino, Nidelen, Sumatra, Clea, Cute, Dimples, May, Cresomet, Creative TV. Ramek, Ken, Dista, Vincent Cal Aquipiado, John Rex Bunda, Joe Palanas, 76, Lassie Tambay, Queen Robles, Sazon. O sa tanan yang kaipon dira, shoutout niyo din. shout out Rolly Jen Uyab ni Buseng. Shoutout po ni Christina Caregio nga uyab ni Simon. Salamat sa nagtanaw ani nga video nga among i-post, og di ay mo tikalimot og subscribe, diyon comment, click like. So ipang-share po ninyo itong asa niyo ipang-share na diyon. Then pakipollow lang po sa mga Facebook account namo dire or di asa diha Mga social mga social media media. account namo na. TikTok, then sa Facebook. Og shout out po diha nilang tanan. Amen. So, maura to tanan guys. #mamarang Secure TV, your greatest weapon against stress.
Peace out. God bless.